Wala lamang halang, baka ba ko manghalang. Kaning kwartas kumbag nak dili lang kay kanira. Oh. Ah, 1, 2, 3, 4, 5. Nak kanang mula pa sa ko na kay mo atos ko lang kumari nak, ha? Ano mo ito? Makatod ko sa gulay na kumari kay order mo siya sa kuha. Ah, sura-sura, laggulay, nang yatdan. Ay nak sure kay single man beta no niya sa ko buhi si mo ha. Atos ko. Yo, sura-sura. Sige lang kumpare ka, magpuyo. Ay dili lagi ako pa. Di ba kay ko mo hayag pa kay ano? Ha? Atos Bahala. ko. Yo, Bye. magpuyo. Dili. Balik ako balik. Sura-sura na ha. Oh, sure lang eh. A few inches later. Bes! Oh. Bre. Man. Bre lang. Oh, pero ang mga ikan. Unsa mo? Ila kumare na. Ila kumare. Mura na to, gulay. Dagatod ba ako gulay? Kita ba yung gulay? Ako nahubog mo ka. Di ka sa sinilas na petpe kaya di ka makita sa video. Napakailing nun dala. Nya nakita mi kumpare po dito. Kaya gabi, wag ko ni mo gipagawas. Ate-ate ka mo daw kung gulay ganyan. Kaya makita ni Ah, kumpare. wala yayo, bahala ka na. Wala, nahubog na. Puyoy. Oy. Ay, saba. Sus na ko, wala lang yun. Manghalang nakba. Wala lang manghalang. Baka ba ko manghalang? Kaning kwartas kumbag nak dili lang kay kanira. Oh. Ah, 1, 2, 3, 4, 5. Ang bebe. Abti kay kanira. Saan Pagkita mo kumpare, ang bebe. kakumparin. Ay, sa ipusa na to. Mao niya akong giingon si mo ang makasulbad sa problema. Ang bebe. Ay, sa Ito masulbad ng problema. ba? Kau. Pagkita mo. Ayaw sa ba? Mag-istorya abti kay gano'n niya. Mosuko-suko ka kumpare. Nya karon og nanay ko hatag kumpare. Imong kuhaon? Ha? Ano man na? Ning diskarte ko ate ko baligya gulay gani aton kumare kay ngano si kumpare naghulat dito. Gihatagan ko niya kay gabi wala ko ni mo pagawas. Oh, karon ako na. Ito. Ang bebe. Diba? Unsa man din mo didi ay? No, bayron nun. So sa ato pa okay nagaog na si kumpare. Oh, okay na. Basta na idala yung ano. Basta nila kwartas kumpare o wala. Ah, wala. Yayo ni. Yayo. Ay dala. Ano yun? Wala kayo, bayad na po. Kuya wag ko na muna. Pagkita mo dito. Magkita naman ni Oh, kumpare. pagkita mo. Kuhaan eh. Kay nagkakwarta na ka. Oh. O kay kwarta di ko makikita ni kumpare. Dili. Yawa gastel ni mo na. Good na. Ha? Oh, good na. Di ko na maayo magibuhat ang sultihan ta. Maayo ni, good ni. Hmm? I love sinin ako ang kwarta. Dili ko na maayo nak. Snoop Dogg.